Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Maayong buntag kaninyong tanan. Welcome nining Santos nga misa, nining kawalo nga Misa de Gallo. Ato ning halad alang sa mga gibasa kaniyang mga intendants ug alang sa tuang mga personal maayong katuyuan nga naa sa tuwang natagsa ka mga hunahuna. Aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa, maginulusod una kita sa makalapasan ng mga kasaypanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ganin yung mga igsuon nga nakalapas sa dako uyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anon na kita sa Dios nga magkagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan, himaya sa Diyos. Ukadait sa iya, mga tao, Ginoong Diyos, langit lupain, Diyos sa mahal, magkagahom sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanimo, nagapasalamat, nagadayi kami kanimo, Ginoong Jesus, bukod anak sa mahal. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan, himaya sa Diyos. Ginoong Jesus, Cordero
sa Diyos. Ikaw ang nakabatang sa sala sa kalibutan. Kaluhi, kaluhi, kaluhi kami. Himayas, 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 himayas sa kapitasan. Himayas sa Diyos. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Diyos amahan. Ikaw nagaharing Ginoo, uban sa Espiritu Santo. Amen. Himayas, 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 himayas sa kapitasan. Himayas sa Diyos. Himayas sa Diyos. Magampo kita. O Dios, gihatag mo ang Espiritu Santo sa nahimugso nga simbahan, samtang nagampo sila uban kang Maria ang inahan ni Jesus. Pinaagi sa panabang sa iyang mga pangaliya, itugot kanamo ang gasa sa maunongong pag-adagad kanimo, diya sa among pagsangyaw sa himaya sa imong ngalan sa pulong ug sa buhat. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlugikan sa basahon ni Malakyas. Mingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ipadala ko ang akong sinugo pag-andam sa dalan sa akong agian. Unya sa kalit muadto ang templo ang Ginoo nga iyang gipaabot. Ang sinugo nga iyang gipangandoy muanhi ug magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya? Kinsa may makaharong inigpadayag na niya? Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Wani siya sa paghukom sama sa pagputli sa prata. Hinluan niya ang mga pari ingon ang pagputli sa prata ug bulawan. Unya maghalad siya sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda o sa Jerusalem, ngadto sa Ginoo makapahimuot kaniya sama kaniadto. Aniya ipadala ko kaninyo si Elias ang propeta. Aros pa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang dako ug makalilisa nga adlaw, arong pagkabig sa mga kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak ug sa kasing-kasing sa mga anak ngadto sa mga ginikanan. Tingali unya moabot ako og hapak og kamatayon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Mga ulog tan
Ipakita ka nako, O Ginoo, ang imong mga paagi. Ug tuloy ako sa imong mga agianan. Aga ka ko diha sa imong kamaturan, ug tudloy ako. Kay ikaw ang akong Dios, nga akong manluluwas. Ang inyong mga kay ang inyong kaluwasan haduol na. Maayog matarong ang Ginoo, sa imo niini nagapakita siya ngadto sa mga makasasala sa agianan. Nagatutol siya sa mapabsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapabsanon sa iyang agianan. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ang tanang mga dalan sa Ginoo maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasabutan ug sa iyang kasuguan. Makikigala ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Kay kanino ang Ginoo, isamyaw ang iyang mga buhat. Hallelujah, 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 hallelujah. Pasalamat tayo tungod sa iyang pagkahalangdon. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na, ug nanganak siyag lalaki, nakadungog ang iyang mga silingan o mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya, ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa nakasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siyag Zacarias ang ngalan siyang amahan, apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Mingon sila kaniya apan wala man kamoy paryente nga nagdala niya ng ngalana. Unya misinya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatan sa Zacarias ug misulat, Juan ang iyang ngalan.
og nahibulong pag-ayo silang tanan, diha-diha nakasulti si Zacarias o gidayeg niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan og mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod ni ining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini og nangutana, unsa kaha ang kaugmaon niining bataa? Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Iyon ikaw, Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Sa ato ang mga online viewers, kay live bata karon, maayong buntag kaninyong tanan, mayong gabi o maayong udto. Lingia ang inyong tapad. Ingna nga, salamat sa Dios, ikaw nakalahutay. Kay hapit na kita matapos. Mga igsuon, ambot og nakahinumdum na pa mo sa ko ang istorya kani adto. Dunay katong about bitaw itong dihay managtiayon bana og asawa nga sa dugay nga panahon wala makabaton og anak. Bisag unsa na lang ilahang buhaton kanunay nga nagampo mao na nga wa gyud sila nakabaton og anak. Moto nga usa ka adlaw niya na nakahukom sila nga muduol sa usa ka pari aron magpatambag unsaon nga magkaanak. Ambot nga nung pari po'y duolon og magkaanak nga di man suhito ng pari og unsay nga kanang magpatambag og magkaanak kay bawo mo ako pod kadaghan man ko giduol pod og ingon ana nga nangutana og unsaon kuno magkaanak. Pero before malain na yun nahuna ang ilang pangayoon unsa kunong santusa ang ampuan aron magkaanak. Mao nay pangutana nila, no? Motong ang managtiayon nangutana og padre unsa may among santos gud nga ampuan aron magkaanak may padre. Moto nga ang pare ni ingon nga hapit naman piyesta senior sunod buwan adto mo sa Cebu pagdagkot o pag-umpag ugbok mo og kandila didto sa mahal nga bata. Moto nga ilahang gibuhat niadto sila sa kanang Santo Niño de Cebu atol sa nagsingabot ang kapistahan sa mahal nga bata ang Sinro Santo Niño. Karon after 5 years, 5 katuig, ang inahan nibalik sa pari aron pagpasalamat. Niya kuyog sa inahan, bitbit niya ang upat ka mga bata, no? Niya way labot tong iyahang gibuntis. So buti ba sabot 5 katuig, matag tuig nanganak na ang maong babae. Matong niduol sa pari nga ilahang pangayuag tambag, moto nagpasalamat ang inahan, ingon sa nga padre, salamat kaayo sa imuhang tambag nga muugbok mi og kandila ngadto sa mahal nga bata ang Santo Niño. Tanawa padre, pusot-pusot, sunod-sunod ang among anak, upat ka buok ni way labot ni kong gibuntis, 5 tanan. Moto nga nalipay ang pare, ingon sa nga praise the Lord kay gidungog diay inyong pag-ampo sa pag-ugbok-ugbok o kandila. Nung na ang pare, nganong ikaw raman usa, asa man di ay imuhang bana. Sus nitubag ang asawa nga tuwa sa Cebu padre kay iyang gipawong ang kandila nga giugbok. Kay peligro kaayo. Mga igsuon, dinhi sa ebanghelyo nga ato ang gibasa atong nadungog ning pagpanganak ni Santa Isabel, no? Atong nadunggan atong mga miaging mga ebanghelyo nga kini si Santa Isabel diha sa iyang katigulangon nagsabak ni siya tungod sa grasya sa Ginoong ipakita diha kanila, no? Unya sa ilahang pagpanganak ni Santa Isabel ang nahitabo nga nawa kadtong gitawag na tunglo nga gitanaw sa mga tao diha kanila. Kay sa nasabtan nato as a review
Sa una, kung ang matag di ayon, wala makabaton og anak, tinunglo. Nga naman tungod kay sila, gikonsider nga makasasala sa katilingban. Ang pagkaway anak, mao ang silot, nga ilahang nahiaguman tungod sa ilang pagkamakasasala. Sa pagkatao ni San Juan Bautista, nawagtang ang tunglo nga gitanaw sa mga tao diha kanila. Mao na nga si Saint John gitawag ni siya og God is gracious. Pagpakita nga ang Ginoo gyud maghatag gyud og grasya, very gracious ngadto sa mga tao. So mga igsuon, a little background lang aning maong ebanghelyo. Sa kultura sa mga Hudiyo kaniadto, kung ang usang managtiayon, manganak, usa na kadakong piyesta para kanila. Importante, ilabi na og ang ipanganak nga bata, usa ka lalaki. Ang ilang kultura nagkanayon nga kung ang asawa o kung ang babae magbati na, maghuwat ang mga tao diha sa silong nga magdala og mga tugtog og mga kanabitong pang saba-saba og kanang dukduko nila aron bibo. Kung ang ianak lalaki, kung dito sa una dyan mo pa may ultrasound sa una, no? Di ba mahibaw-an og kanang laki ba og baji, ana ra gyud mahibaw-an during sa pagpanganak. Unya kung i-anunsyo na didto sa mananabang ang nga lalaki ang ianak, bibo ang mahitabo, mutugtog tong naa sa silong mga katauhan, mosayaw o guban pa, tungod kay lalaki man ang anak. Now, kung ang i-anunsyo, babae ang bata, perting mingawa. Manguli ang mga tao, unya mingaw kaayo. Sumauna ang ilahang buhaton o ilang kultura kaniadto na budmityo dunay diskriminasyon ba? Dili fair ang nahitabo kay para sa mga tao kaniadto ang lalaki superior kay sa mga babae, no? Pabor-pabor ba? Unya lain pa nga pabor-pabor nga mahitabo after sa pagpanganak, kung laki ang bata, bunyaga na siya pinaagi sa pagtuli 4 o 8 ka adlaw gikan sa pagpanganak. Sumao ni ang nahitabo ni San Juan sa pagpanganak ni Isabel. Si Juan after 8 days gituli ni siya. Unya ilang bunyag sa una kay wala pa matong bunyag nga karon kay si Juan man ang nagdala og bunyag. Ang ilaha is tulion. Sa pagtuli adto nganlan ang bata 8 days after ang babae manganak. Kung babae ang bata, moabot mulanat pa og 30 ka adlaw, usa siya bunyagan o tagaan og pangalan. Ambot lang og unsaon pod nga ang babae di ampod matuli. Siguro hingan lang ng siguro sa iyahang pangalan. Nalain pa nga kultura nila kaniadto nga kung magngalan sila og bata, kinahanglan nga ang pangalan naa sa ilahang kaliwat. Mauni nga nag-expect ang mga tao nga ang ipangalan sa anak ni Isabel nganlan og Zacarias. Zacarias Junior o Saki Junior o ngalan sa ilang katigulangan kaniadto. Pero nakurat sila nga naman tungod kay dili man wala man sa ilang kaliwat ang ipangalan sa bata. Kaya niingon man si Isabel nga Juan ang ipangalan sa bata. Ito nangutana sila nga wala man ang pangalan sa inyong katigulangan. Ganong kana man. Nakasulti si Zacarias na naamang man to, di ba? Naamang man to kay wa man mituo. So naamang, pero atong time nakasulti o nakaingon nga Juan gyud ang pangalan ni ana. So gi-break ni Zacarias ang ilang tradisyon kaniadto paghingalan sa bata. Nasayod kita kinsa ang nagbuot kung unsa ang ingalan sa bata. Ang Ginoo sinugo sa usa ka anghel. Tungod kay lagi ang bata ngay anak dunay iyang kaugalingong identity o misyon sa kinabuhi. So mao na ang gamay nga background sa ebanghelyo. Now, mga igsuon, kini bang paghatag og pangalan sa mga kabataan kaniadto sa mga Hudiyo para kanila importante gyud. Ang paghatag og pagpangalan sa mga bata kaniadto para nila dunay duha ka mga butang nga kanang importante para kanila. Kanang gitawag na tog identity og mission.
Mao na ang ilahang tulumanon o ang meaning sa paghatag pagngalan sa bata kaniadto panahon sa bunyag sa pagtuli. Ngano man tungod kay identity, tungod kay anha nila mailhan kung unsa gyud ang identity sa usa ka bata nga ianak. No? Buti pasabot diha kang San Juan, ang iyang identity is kanang mag-andam diha sa dalan sa Ginoo. Kasi man ang precursor sa Ginoo, pag-abot sa Ginoo dinhi sa kalibutan, ngayang giandam ang agianan sa Ginoo ibabaw ning maong kalibutan. So ginganlan sa Juan, God is gracious para kang Zacarias o Isabel og ngadto sa mga katawhan. Identity. Mauna ang ilahang purpose kaniadto diha sa paghatag nila og pangalan. Kaya mo sa Biblia man po, naman po'y mga biblical persons nga nag-change sa ilahang pangalan para pagpunting sa ilahang kaugalingon nga identity. Usaan ni kini si katong ginganlag Abram kaniadto, giilisdan og Abraham, no? The father of multitude. Si Jacob ginganlan og Israel, God's strong one. Si Apostle o si Elijah gitawag og Elisha, the small Elijah. Si Simon ginganlan og Peter, the rock. Si Saul of Tarsus gihinganlan og Pablo o Paul, from persecutor to the disciple of Christ. Sumauna ang ilang changing of names kaniadto. Ngano man pagpunting sa bag-o nila nga identity sa ilang kinabuhi o role diha sa ilahang kaugalingon. Sa Pilipinas, kita sa tuwang kinabuhi nay mga pipila ka mga tao nga nag-change sa ilahang ngalan to change their identity para pasibo sa kultura diin sila nagpuyo. Like for example, katong mga kanang Pilipino nga tuwa na sa Amerika, no? Doon ay daghang mga Pinoy nga niadto sa Amerika, unya pag adto na didto, nausab ang ilang pangalan. Mura ba og Bisaya din giilahang gi-Americanize didto, pag-adapt diha sa ilahang kultura o diha sa maong lugar. Mao na nga daghang mga tao nga nag-change silang pangalan sa ilahang identity na. Nga dili na sila Pinoy kundi Amerikano na. Mao na nga makadungog ka didto nga dunay pangalan nga Pedro dinhi, didto nahimong Peter, di ba? Na ay Carlos nahimo nga Charles, na ay Marcelina nahimo nga Marcia. Daghan pa nga mga kanang mga tao nga nag-change sa ilahang ngalan. Usahay kataw-anan pero maupod ang ilahang gusto. Like for example, sa una ang pangalan sa Pilipinas is Gregorio Talahib. Nahimo na nga George Bush. Oh. Si Esteban Magtaka nahimo nga Stevie Wonder. Si Remigio Batong Bakal nahimo na nga Remington Steele. Americanized man. Si Leo Manggubat nahimo nga Tiger Woods. Unya si Ligaya Anunuevo nahimo nga Happy New Year. Sumao ni ang ilahang changing of names, identity. Ikaduha, ang ilahang paghatag og pangalan nagsugod na sa marka sa ilahang misyon sa kinabuhi. Ang bunyag nila, ang paghatag og pangalan, nagpunting sa usa ka misyon sa usa ka tao. No, mauna nga si San Juan, ang ihang misyon is pagsangyaw sa ebanghelyo, pag-prepare sa agianan sa Ginoo sa iyahang pag-anhi. That is why gitawag siya God is gracious to remind His parents and all the people that God is gracious and kind. Emmanuel, God is with us. Nagpahibaw kanato nga ang Ginoo kanunay nga magauban kanato. Subot ibasabot, the naming of the child kaniadto di lang identity but nagtangag og misyon sa umaabot. Nindot no nga kanang paghingalan sa mga bata ba. Karon mga panahon na sa atong kaugalingon, unsa man ang atoang ang atoang kanang purpose nganong maghingalan ta og bata? Misyon ba? Napa ba nang pag panahon sa bunyag ang paghingalan sa bata, pilion gyud og maayo ang pangalan, no? Kay
nagtangag ba og misyon? Mga igsuon, karong mga panahon na nawagtang na ng maong pagtulunan, no? Dili na misyon, kundi ang pangalan sa bata karon nahimo ng decoration. Kabantay ba mo? Sa una, ingnan man ta sa una nga kining bata nga kanang maanak niya bunyagan, kinahanglan nga ipangalan gyud sa ngalan sa Santos. Niya ang ngalan sa Santos naa sa almanake, naa sa kalendaryo, di ba? Nga unsa ang pitsa sa bata, unsa ang gapista po nga Santos, mao po na ang pangalan. Giawhag ta niya anang tanan. Mao na nga sa una, ang pangalan sa mga bata makadungog ka karon na ay Bruno, na ay Policarpio, na ay Juan, dunay Pedro, maot lang paminawon, pero kana siya naana sa mga santos. Unya lagi dili naman kanang misyon, decoration na naman naiuban nga karon maghingalan sa bata nga wa na nasubay diya sa almanake gikan sa tao nahimo ng prutas. Kabantay ba mo na ay apple, na ay peaches, na ay pie, ug uban pa. No? Niya napoy mga combination sa ngalan sa bana o sa asawa o sa ginikanan ba? Dapito nagbunyag nangutanang pare, unsa may pangalan ani? Ningon pud ang kanang ginikanan nga 6 bam pader. So kanong 6 bam man? Ang amahan ni pader kay 6 man, niya ang anahan kay Bambe 6 bam. Okay ra. Pero ang mas maot kanang gipangutana unsa kana? Unsa puingan ana? Kondom pader. Uy, nganong kondoman? Ay ang asawa kay konsisa man pader, niya ang bana kay dominador. So kondom. Mga igsuon, ayaw ninyo nganli og ngana ang mga bata kay mauwaw intaw na nigdako, no? Mao na nga ingna gyud o hinganli gyud ang bata diha sa ilahang pangalan nga mas maayo diha sa almanake. Ngano man tungod kay mao ni ang sakto nga gi-suggest sa ato ang simbahan. Diha pa to nagpabunyag bitaw nga kanang nangutan ang pare og unsa may ngalan aning bata, ingon na pud ang tagtungod nga Orokita pader. So nganong Orokita man, di ba? Ni ingon ko nga kanangan sa Santos, nga mangangan sa Santos, makita diha sa kalendaryo. Nagdamang po sila kalendaryo, ilang gipakita, padre, naabitaw ng Orokita sa kalendaryo, padre. So kita nao sa pari po di ay, na dito na ay Orokita po tinuod. Ang nakabutang dito is Catholic Trade, Orokita City. Okay ra, kaya naa may Orokita. Na piyesta po sa the feast of circumcision of the Lord. No? Na may circumcision. Mo to nga agingan po sa bata, circumcision. No? Pagtuli. So mga igsuon, regarding of giving names ba, nga ang simbahan, wa gyud nagdiktar unsa ang inyuhang ingalan sa bata. But the church strongly suggests nga unta ipangan ang bata sa santos nga diin siya nataw anang adlaw for the following reasons. Unsa man, again, ang simbahan wa nagdiktar pero nagsuggest lang. For the following reasons, una, nga ang santos niya nga sangay mauni ang iyang patron saint. Ikaduha, nga kining mao yang santos nga sangay mauni ang mag-intercede niya, magampo diha kaniya. And ikatulo, ang santos nga sangay niya mauni ang ihang guide sa bata o inspirasyon sa bata. Di ba nindot ang purpose sa simbahan? Ngano? Ikaduha, kung kamo ba, tagaan mo og chance nga i-usbon ang ginuhang ngalan, inyuha bang usbon or dili na? Kana bang tagaan mo og chance nga usbon ang iyong pangalan to something beautiful, mission o kanang gitawag nato og identity? Inyuha bang usbon o dili na? Kaya ba mo mga igsuon, dili gyud ang atong pangalan mo'y maghimo nato o sukdanan kung kita maayong tao o dili. Kung dili ang ato ang pagka-Kristiyanos. Kitang tanan, gimarkahan ni Kristo diya sa tuang bunyag, isip mga Kristiyanos. Bisag asa ta, atong dalhon, atong identity, being a Christian. Mao na nga
being a Christian, kung asa ta, Kristiyanos ta. Unta, mauna ang atoang barugan isip Kristiyanos nga ako Kristiyanos ug nagbarog ko sa Ginoo. Dili kay ang atong pangalan ato ang saligan kung unsa, but si Kristo nga nian nato nga kita diin gihatagan og Kristiyanos nga pangalan. So mangnaw kita mga igsuon nga naning maong adlaw, kita usab magatamod diha sa atong kaugalingon nga atong puy-an ang pagka-Kristiyanos nato kay mao kini ang nakatatak diha sa tuon tagsa ka mga kinabuhi. Hinaot pa unta. Mamati kita sa tawag ni Kristo, magtukaw kita alang sa iyang pag-abot sa kalibutan, numingon kita Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Aron ang Santo Papa ug kaobispuhan mangunahan sa pagdasig ug paglig-on sa atong katawhan ngadto sa pagbag-o ug pagpanalingsing sa atong pagtuong Kristohanon. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Aron ang tanang simbahang Kristohanon magkahiusa sa pagsangyaw sa maayong balita, pinaagi sa pulong ug sa mahigugmaong pagpangalagad. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Aron dinhi sa atong diocese, makita ang kahingkod sa atong pagtuo ug pagsangyaw diha sa atong pagpakabana sa kinaiyahan, kayang kabukiran ug kadagatan, kaumahan ug katubigan, hinatag sa amahan ug angay ampingan. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa katuyuan, sa katukuran, sa kalinaw sa atong nasod, nga Pilipinhon, pinaagi sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus ug sa putli nga kasing-kasing ni Maria, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Aron ang atong mga paningkamot ug kahago alang sa simbahan, muduso sa atong hinigugmang nangamatay, ngadto sa kinabuhing walay katapusan, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoong Jesucristo, dili kami makatukod og bag-ong katilingban kung wala ka sa among pagsangyaw sa mayong balita. Ubani kami og pakit-a kami sa hustong dalan aron magasunod kami kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Ining langit mong kalan, gidawat sa
Mga igsuon, pagampo ka mo rin kining ako ng sakripisyo, dawaton nun ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong kamo. Alang sa pagdaig kay maya siya ngal. Alang sa puslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, sa imong kaayo og tungod sa mga pangaliya sa bulahang Berhen Maria itugot nga ang among mga halad makapalambo sa simbahan sa tibuok kalibutan o magpadayag sa imong himaya diha sa abundang ani sa kasantusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amahan, magkagagahom sa tanan o kanunay buhi nga Dios, angay gayod nga kanunay o sa tanang dapit. Magpasalamat kami kanimo nining among pagpasidungog sa bulahang Berhen Maria. Siya may una nga misangyaw kang Kristo, dinasig sa Espiritu Santo, nagdali siya pagdala sa iyang anak ngadto sa kang Juan aron siya masantos o mapuno sa kalipay. Bisan karon sa among panahon ang mahal nga Berhen, pinagi sa iyang panag-ingnan, nagdasig og bag-ong mga magwawali sa ebanghelyo, ngayang giamumahan uban sa inahanong gugma o gilig-on pinagi sa iyang walay hunong nga pagpangaliyupo alang kanila aron ilang madala sa tibuok kalibutan ang mayong balita ni Kristo ang manunubos. Pinagi kaniya ang mga anghel sa langit naghalad sa ilang pagsimba diha sa ilang paglipay sa imong presensya sa kahangturan. May usa unta ang among tingog sa ilang madaogong awit sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadalang imong espiritu ra pagsantos ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kagalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanang pikas sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an o miingon dawata kini nining tanan og kan-a kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Susamang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis siya pasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunahay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again.
Aron paghandom sa kamatayon na pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga pari ug ni mga tawhan nga nagampo. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga unay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag anha kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ginudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamong sa nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among mananubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panaginig suunay. Peace be with you. Peace. Cordero ng Diyos na nakaalis, kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nakaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang Mga igsuon, mao kini si Kristo, ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidahapit alang sa bangkete sa Ginoo.
soul to be understood as to understand, to belong as to love, for it is in giving that we receive, it is in pardoning that we are pardoned, it is in dying that we are born again. It is in dying that we are born again. It is in dying that we are born again to eternal life. Signore, niente un nostro tempo della vostra pace. Lord, make me an instrument of your praise. Magampo kita. Ginoong among Dios, ang imong mga gasa nagbag-o sa among kusog nining among pagpasidungog sa talianak nga bulahang Beren Maria. Nagampo kami nga ang imong katawhan, mula hutay kanunay sa dalan sa kaluwasan pinagi sa pag-unong sa imong mga sugo o pagpakanunayon sa pag-alagad sa uban. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod sa makadiyot. Mga pahibalo ug mapuhon adlaw nga Martes, ang muhalad sa tong Santos nga Misa mo ang CWL Senior ug Junior Divine Mercy Devotees ug ang mga katawhan ng atong choir, ang Salvador Choir. Ug ang mudalit sa painit ang mga pamilya ni Lori Paul Peruzzo, Sarah Jane Agot, Matia Lampa, Helen Calatrava, Aida Sansan, Mirasol Damarillos, Raul Quasito, Fiuring, Gerald Simo ug Josefina Tubak. Ug ang atong misa ugma sa gabi sa tungang gabi paghimuon sa alas 10 ang takna sa kagabion. Nining tungura atong itunol, atong ginasingkasing nga pasalamat una sa tanan ngadto sa atong celebrante karon nga si Reverend Father Ruel Pangan. Ingon man sa mga mihalad sa atong Santos nga Misa karong adlaw, ingon man nga usab sa mga pamilya nga may paambit ug mihatag sa painit ug snacks karon. O pasalamat usab ngadto sa ato ang guest choir, ang Voicestra Choir sa San Roque Parish sa Barangay Tiptip, Tagbilaran City. O kaninyong tanan nga misaulog ni atong Santos nga Misa, daghan kayong salamat. Naay additional announcement ang atong PYN. Good morning, everyone. I'm from Parish Youth Ministry, and I am here to share about our project, themed Be the Light This Christmas. As the season of giving unfolds, the Parish Youth Ministry of Santo Niño Parish humbly knocks on your heart. Let's make this Christmas magical for our brothers and sisters in need. Become a modern-day Saint Nick. Visit Santo Niño Parish Cortes and look for the Christmas tree inside the church. You'll find paper ornaments with written wishes from families and individuals in need. Pick one and let their wish inspire your act of kindness. Together, we can bring smiles and hope to those who need it most. Let's share the gift of happiness and be the miracle they're praying for. And for more details, kindly message the Parish Youth Ministry page. Thank you. Kadto siya ang diha sa tuwang Christmas tree dunay gibutang diha nga mga wish list, no, sa mga para sa mga tao unya gihangyo ta nga mo pick mo punit anang dapita usa na nang gibutang diha unya atong tan-awon unya dili kita tan-awon lang ato lang nang sa nga na buhaton or ato ang
Again, mo punit ka og usa diha, tan-awon nimo unya mao na ang atoang ihatag nga pinaskuhan sa mga tawo nga nanginahanglan nga ipahatag nato sa tuang ang muhatag ana ang atuang Paris Youth Ministry sa parokya. So gid-encourage ka pong tanan sa pagdong diha sa katong Christmas tree, pagpangita, pag you pick one. Bisag usa o duha ang napita no para makatabang ta sa mga less fortunate karong Paskuha nga atong ipanghatag nga pinaskuhan ngadto kanila. So mao to siya ang unod sa maong pahibalo. Daghang salamat sa inyong pagtambong aning santos nga misa karong buntaga. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, doon na ito ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Birthday karon, anniversary o mga bata ari sa tubangan for the blessing. Tihaya, purihin siya, at ating ibunyag, awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa, siya'y papurihan, araw at tala, siya'y parang naanak. Ating pagtiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah! At isigaw sa lahat, kalinga niya'y wagas, kayo tukang sarap. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumayak, buong bayan, nagsasabay sigaw sa libutan. Ang ngalan niyang ang kinsing-ningning ng bituin, liwanag ng Diyos sumaati. Langit at lupa, siya'y papurihan, araw at tala, siya'y parang naanak. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan.